O sa kanegosyanteng gidakop sa mga sakop sa Criminal Investigation and Detection Group kung CIDG-7 human malutsi o warrant of arrest sa patong-patong nga mga kaso. Ano ang report? Si Darren Ray Diaz, 32 anyos na psikopatol sa gipahigayong Synchronized Anti-Criminality Law Enforcement Operation kon sa Clio kagabi sa Salinas Drive Extension, Barangay Lahug, Cebu City. Upat ka mga kaso ang iyang giatubang. Una is yung Anti-Carnapping Act of 2016 with a bill ban recommended of 300,000. Yung pangalawa ay ito yung Cybercrime Prevention Act of 2012 in relation to Section 8 of RA 10175. Mayroong katumbas na piyansa na 72,000. Gibutyag sa Pangulo sa CIDG-7, Colonel Erinio Dalugdog nga sakop sa usa ka grupo ang dinakpan. Siya si alias Tori. He is a newly identified member of Chong criminal gang engaged in gun running, gun for hire, robbery, and illegal drug activities operating in Lapu-Lapu City. Samtang gimakak ni Diaz ang pasangil, mato niya wa gani siya hatagi og higayon nga makatubag sa kasong gisangat batok sa kaniniya kasusyos negosyo. Busa nahibuong siya nga nalutsan na og warrant of arrest. Matod ni Diaz nga iya ang mga butang diin gipasinginlan siyang nangawat. Wa pay pamahayag ang dinakpan sa report sa CIDG nga sakop siya sa usa ka crime group. Samtang gipadayag sa CIDG nga igo lang nilang giserve ang warrant of arrest. Batok ni Diaz. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.